pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kinising-kasing na ko nga pagpasalamat sa atong buhay nga Dios tungod kay nagtuo ko o nasayod ko nga ikaw o ako kitang tanan giubanan sa Dios o giproteksyonan sa atong buhay nga Dios. Kumusta mo diha sa inyong lugar? Dapat ako tuo nga naa mo kanunay sa pag-atiman sa Dios, pagpanalangin sa Ginoo. Namo kanunay sa kadaugan, may paglawas, alipay, kalinaw, ikan sa presensya sa atong buhay nga Dios. Sa ato karong panag-uban niining maong programa atong diskutan karon, madunggan karon ang mga mensahe nga gikinahanglan usab nato nga makatunan, masayran sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios sa atong kapanahonan. Sa atong pagsugod ato ning ablihan og sugdan sa mga pagbaday, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ug ako giyong gihangyo matag usa nga mulitok gyud og mga pagdayeg, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron pagdayeg kanimo. Pagpasidungog sa nga imo gayong panalanginan, misalig mito umidawat kanim. In Jesus name, amen o amen. Maayong buntag, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios sa matagusa. Sa matagusa nato kakinabuhi. Good morning sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magpanalangin kanimo kanatong tanan sa ato karong panag-uban. Maimbutag mayong pagiguban sa tanan nato mga listeners, mga followers, mga Kristohanon, atong mga igsuon diha sa pagtuo kang Kristo. Maimbuntag ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang mga FM station nga nag-hook up sa ato nga programa. Good morning ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Siya sa pagdaig, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, walay pugong-pugong, walay tik-tihik nga mga pagdaig. tanang iyang katawhan, tanang kanasura. Og sityo sa sityo Kalugtugan. Maayong butag ang Dios magpadayon pagpanalangin. Maayong buntag, maayong pagiguban ni Dayen Yen, Jerlyn Rojas Buton, maayong buntag ninyo Dayen. Og Sinumalin Alberto Katakutan. Hello Pastor Gideon. Good morning og sa tanang Musayaw-sayaw ta mga kaigsuonan, sumala sa mga sulat sa Biblia diha sa Salmo 150 versikulo 5 nga daygo nato ang Dios uban ang pagsayaw. Ulok-sulok ta mga kaigsuonan, mupakpak mga mudayg sa pagkamaayo sa Ginoo nga naghatag nato kadaugan ug nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Matod pa diha sa Salmo 47:1, dayga ang Dios uban sa makasok nga mga pagpakpak. Mayong buntag, mayong pakiguban ni
Risa Midrano o Akira Manokan, good morning. Ang Dios magpanalangin. May butag pastor, may butag sad ninyo diha. Ang Dios magauban kanatong tanan. Musayaw-sayaw ta, sayaw away tihik-tihik. Kumusta ang inyong pangalagad? Kumusta ang inyong pagbasag Biblia? O kumusta ang inyong pagtuo? Doon na ba'y nahimo o nabuhat? Makita bas matas Ginoo. Mao ginay pinaka-importante mga kaigsunan nga sa pagtan-aw sa Dios dinhis kalibutan usa ka nga iyang makit-an nga nakapahimaya sa iyang ngalan. Unang diri sa to nga programa mga kaigsunan, ikaw ug ako gitudloan o gidasig sa pagkinabuhing batarog balaan samtang may panahon pa ta. Doon na patay kinabuhi mga kaigsunan. Good morning, maayong pagiguban ni Isadora Patagan. Morning Pastor Gideon. God bless. Kanunay, muday tanga tinuray. Nindot kayo ang awit makalangit matud pa mudaig tang tinuuray. Kana bang walay kawili? Wala tay gibahinan sa atong nahuna o sa ato ang kusog kundili ang paghalad gyud sa Dios. Doon na mo'y mga request awit makalangit o kaha mga prayer request. Pwede rin kayong ipaabot diri sa atong programa ang kulong mong kinabuhi ko para magkahiusa ta sa pag-ampo pangayo sa Dios sa imong mga gikinahanglan o dili na pakyason sa Ginoo. Lamang kinahanglan atong himuon buhaton ang pamaagi niya aron sa ingon ang atong mga hangyo at imanon gayud sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo ining adlaw. Kay saya-saya walay sama kamalipayon ang tao nga naa sa presensya sa Dios. Walay sama ka malinaon ang tao nga naa kanunay sa kiliran sa Ginoo. Kana bitaw mga tao nga nagkinabuhi gyud sa pamaagis Ginoo. Kanunay nang malipayon o kanunay malinaon. Good morning ni Sister Rizal. Good morning ni mo diha sis. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ato igsuon nga nanukad sa Lapu-Lapu, napamos Lapu-Lapu. Og sa tanan to mga kaigsuonan nga mo replay, good morning ilabi na ni Sister Alda Singkol nga nanukad diha sa Surigao. Maayong nga pagiguban, maayong nga pagpaminaw ilabi na diha sa Compostela, maayong buntag, maayong nga pakiguban. Mga silent listener, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga padayon nga nahimong instrumento aron padayon ang mga buluhaton sa atong buhi nga Dios sa nagalaing mga lugar o sa nagalaing mga tigumanan. Maayong buntag, maayong pagiguban ni Imalin at sa Di Prasad. Good morning Pastor Gideon og sa tanan naminaw. Salamat kayo Pastor kay kanunay nag-live. Kanunay nami makapaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless you always Pastor. Salamat kayo Sister Imalin sa imo sa nga pakiguban o kadasig sa pagsunod sa to programa. Si Imelda Balandan, yes, amen Pastor. Wow, nindota no. Si Rizal Matopa, good morning Pastor Gideon, may buntag, ang Diyos magpanalangin. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Ohano Rimon, mayong buntag Pastor watching from Sindangan, Zamboanga del Norte. God bless you Pastor. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Og si Nins Kili matud pa, good morning Pastor, nakaabot pagyud ko sa imuhang live. Pastor, salamat kaayo, dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa imuhang pamilya Pastor. Sayo kaayo mi nagmata Pastor, kay gikan mi nagprayer sa Cebu City Hall. Wow no, salamat kaayo. Ang Dios magpadayon sa pagpamuhat ninyo diha og magtagpo magatiman o magpanalangin sa Ginoo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Nipa P. Silvano. Mayong buntag Pastor, dalaygon ang buhing Dios nga naka-live na sad kakaron og pa shout out di ay ko sa akong mga higala
ug mga anak nga ako na Chiran no, sa pulong sa Dios, sa pulong mo kinabuhi mo. Watching from Lutupan, Toledo City. God bless, Pastor. May nga salamat kayo sa imuhang kakugi ug ang Dios balos ug panalangin kanimo. Si Emeline Bacote, good morning. Og si Isadora Patagan, request awit makalangit imo lang. Sige, ako ni nga tagaan og pagtagad, no? Ang mga awit makalangit nga gipaabot diri sa ato ang programa. Awit makalangit imo lang. Diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin sa matag usa bisan sa mga pulong sa Ginoo diha sa mga awit nga atong madunggan sa atong panag-uban. Mayo nga buntag ni Anali Karinal Limpahan sa Icon. Good morning ninyo diha, Sister Anali. Og si Pastor Carmen Mahilom Bantigi, good morning Pastor. Og si Nins Kili, pag-greet ti Aikob ni Brad Marion og sa ihang tibuok pamilya. Dunghan ko ang kada ko. Salamat kayo, Brother Nins Kili. Ang Dios magpadayon pagpanalangin kanimo. Tanang kalapasan imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Ang langit og yagyuta og ang tanan nga naa nini gikan sa Dios ug alang lamang sa Dios. Good morning ni Miggy Baromida. Good morning Pastor og sa tanang nagsunod ni ining buluhaton sa Dios, dalaygon ang Dios sa walay katapusan nagtan-aw samtang nagtrabaho. Wow, no? Salamat kayo sa inyo nga pag uban sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko. Sulod ning dughan ko pagpaubos og pagsali ang kaugmaon ko kanimo. Ang atong kaugmaon mga kigsunan na aragyod sa Ginoo, mabatonag maangko nato ang kaugmaon sa matag usa nato kakinabuhi kung magpabilin ta kang Kristo. Bisan pang kawalangan imong tanan imo ang Mayong buntag, mayong pakiguban ni Inski Ikap Glasal. Good morning Pastor. Ini sa RM. RM. May buntag nimo day in. Asa man ang RM? Pag-greet di ay ko ni Brad sige ako na nabasa, no? Si Miggy Baromida. Good morning Pastor og sa tanan nagsunod ni ining buluhaton sa Dios, dalaygon ang Dios. Walay katapusan nagtan-aw samtang nagwork. Ako na po dining nabasa. Si Inday Dorlin in Kabutinsay. Hello Pastor. Awit makalangit gipangga mo ako og milagroso. Salamat kayo. Sige. At unang Tagalog pagtagad ang mga awit nga makalangit nga gipangayo o gipang request diri sa ato nga programa. Sa maning awit gipangga mo ako. Matod pa ni GPC Santiago. Good morning Pastor ug kanatong tanan mga igsoon, manginom ta og init nga tubig. Request Pastor adto sa langit. Manginom og ininit nga tubig. Ako human ako sayo kung nakainom. Kunya gisundan po nako og pamahaw pagkataod-taod. Mo na nga human ako og pamahaw.
Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Ni matud pa maayong buntag pastor, dalaygon ang Dios ning sayo sa kabuntagon nga nagpadayon sa pagpamuhat sa matag usa kanato. God bless kanatong tanan. Amen, no? Sa walay hunong nga pag-atiman o pagdasig pagtudlo sa Dios sa atong kinabuhi, angayan siyang pasalamatan kay ang iyang mga pulong dili man gyud mapakyas. Maayong buntag, maayo nga pakiguban ni Marie Grace Dumahil. Good morning pastor and God bless you og sa imong pamilya. Nakapaminaw na pod mi sa sindangan. Wow, kumusta mo di sa sindangan? Si Alfredo Idoria Ponce, good morning pastor uban sa imong pamilya ug sa imong mga viewers. Papriko pastor uban sa lakaw sa ako anak nga si Princess sa iyahang civil engineering. A review para sa board exam karon nga tuiga. Adiha sila pastor sa review center sa Cebu, need niya protection sa kanunay uban sa paghatod sa akong partner ug mga adlaw. Ang Dios magahatag og kaalam, proteksyon ilabi na gyud sa imuhang anak, no? Salamat kaayo sa kinabuhi usab ni Princess. Si Ben Baldhom, good morning pastor, nindot imo programa. Salamat kaayo Sir Ben. Kumusta mo diha? Salamat kaayo, no? Ben Bald Homes, siguro contractor ni. Kumusta mo diha sir? Si Albert Biscayno, maayong buntag pastor, dugay nako wala nakakita nimo nag sa live. I-follow lang. Pwede ra gyud nga i-search ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ay matagkaron og niya magsige ra man ko og upload o kaha mag-live. Si Gian Coquelia, matud pa sa tuig suon, good day pastor. Reply na lang ko niya pastor kay naa ko'y lakwon ron. Gideon Candelario, God bless you pastor. Please pray pastor sa akong lakaw karon sa dili dugay ang process sa pag-enroll sa akong anak provision. Ihatag na sa Ginoo niya karong mga panahon na murag naanagyod ron kay sunod naanagyod ron enrollment, kusog-kusog na gyud enrollment o pagkasunod si mana klase naman. Si Marie Grace, matud pa request ko pastor kanta title ngano kay nindot kaayo paminawon og giunsa ko pag giya niya. Sige. Atong ipasod ang awit makalangit nga ato ta sa langit diri lang sa nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kining kalibutan diling ang atong puloy-anan kay ako usa tulo malabay lamang ang atong puloy-anan tuwa sa langit sa atong Diyos Sa mga awit makalangit mga kaigsuonan, padayon ang Dios nakigsulti kanimo kanako kanatong tanan. Padayon siyang nagpahinumdom og nagdasig sa matag usa sa mga butang nga gikinahanglan natong unahon ug sa mga buluhaton nga gikinahanglan natong i-priority sa pagpuyo nato sa kalibutan. Dalaygon ang Dios nga padayon nakiguban kanimo kanato kanatong tanan og nagdasig sa mga butang nga angay natong unahon aron kita iyang mapanalanginan. Good morning ni Albert Palomar. Maayo nga buntag Pastor Gideon watching here in Dumaguete. Request song Tigpa Maagi. Sige ato ni nga tagaan o pagtagad. Maayo nga buntag ni Diana Aliorin. Maayong buntag. Og pwede request awit Pastor is singgit gikan ni Pastor Mahilom Bantig. Sige ako ra ni nga ipasunod ang inyohang mga request. There is ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko uban sa pagdasig sa matagusa nga dili nato pakyason ang pag-share sa ato nga programa ngadto sa atong mga kaila. Mayo nga buntag ni Rizal Pastor na ay gaingon nako ba dili na kuno nato tuuhan ang usa ka damgo kay naa kuno ta
ilawom sa grasya. Mao akong pangutana nga angay na akong ipangutana. Salamat pagtubag. God bless. Wala na siya kabasaan na nga Buhat Kapitulo asa na mabasa? Buhat Kapitulo 2:17 na siguro na. Wala na siya kabasa siguro ana. Ako na nga tanawon ha. Sige. Buhat Kapitulo o Roma man siguro. Ako lang nga unahon diri sa Buhat Kapitulo 1. Kani Buhat Kapitulo 1 versikulo 14 ang mensahe ni Pedro. Niya kani nana ni sa grasya, ilaw na ni sa grasya kini mao mensahe. Buhat Kapitulo 2:14. Unya mitindog si Pedro uban sa 11 ka apostoles og sa makasog nga tingog miingon kanila, mga kaigsuonan kong Hudyo, ug kamong tanan nga naa sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Unya midugang pagid siya sa pag-ingon no? Nga diri ni ingon nga kining mga tawhana dili hubog sumala sa inyong gihuna-huna kay alas 9 pa man karong butaga. Apan mao kini ang giingon ni propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Dios, nga ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu, ang inyong mga anak nga lalaki o babae magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batanong lalaki makakitag mga pananaon, ug ang inyong mga tigulang nga mga lalaki magdamgog mga damgo. O bisan ang ihang akong mga ulipong lalaki o babae, ibubo ko ang akong espiritu ni adtong mga adlaw. Og magsulti sila sa mensahe sa Dios. Maghimo akong mga milagro diha sa kalangitan og katingalahan dinhi sa yuta. Diha pa lang mga kaigsuonan. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mga tao nga nakabaton, nakadawat sa balang espiritu niining katapusang mga adlaw makasinatig damgo ug mga pananaon. Unya sa mga tao pong wa kadawat sa gibubo sa Dios nga balang espiritu, natural di gyud na mutuog mudawat og mga damgo ug pananaon kay wala man ila ang balang espiritu. No, andili man ta kaingon nga sure nga wala nila ang balang espiritu, pero sa ilahang mga gipamulong og mga binuhatan makita og mabati masabtan nato ang mga taong wala magbaton sa balang espiritu. Kay ang mga tao nga nagbaton sa balang espiritu, una sa tanan magsultis mensahe sa Dios, ug ang mga mensahe sa Dios mga kaigsuonan klaro dinhi nga magkakita og magdamgo og mga damgo ang mga hamtong, mga idaran. Kung imong tan-awon dili lang na sa physical kundi dili sa espirituhanon. Muna nga nindot ang imong pangutana, Sister Rachel. Kung doon na may mga tao diha nga di mo tuog damgo apasagdahe, ingna lang nga basahan lang ng Buhat Kapitulo 2 versikulo asa ni magsugod 14. Anya ingna lang nga humana lang pod sa unahan. Kay maunay ilhanan nga nanatas katapusan. Og dili siya mutuo nga nanatas katapusan, natural di pod siya mutuo nga sa mga damgo og mga pananaon. Kaso lang balik ko out no kay na naman gitas katapusan, gani mituo siya nga nanatas katapusan una sa tanan kay miingon siya nga nanata ilalom sa grasya. Nya prihara na sa uban pong mga doktrina mga kaigsuonan nga mga babae wala natuguti sa pagsultis mensahe sa Dios. Alang lang na sa customaries mga Hudyo sa time ni Apostol Pablo. Kaya atong panahon na si Apostol Pablo sa diha magsangyaw sa pulong sa Ginoo, magkinataw-anay man ang mga babae. Kay si Apostol Pablo isog man kayo siya nga makigdebate.
kanang mubarog gyud siya nga kinahanglan ang mga Hudyo mudawat gyud sa atong Ginoong Kristo aron sila makabatog kaluwasan. O niya makakita na ba kita sa mga debate karon mga kaigsunan sa diha nga ang pikas murag makapabor-pabor ang ilahang doktrina unya daghan sila musyagit to sila hugyaw gud sila. O niya ang pikas pod maguol na sad masubo na sad ug makapabor na pod ang pikas hugyaw na pod pikas. O niya kasagaran sa grabing muhugyaw sa unang panahon mga kababayan-an. Mo na nga si Apostol Pablo nagsulti siya og sulat aning mga sulata kay kustumbris mga Hudyo nga ang mga babae walay luna o dapit bisan kani isbuluhaton sa simbahan. Maunay balaod og kustumbre na batasan sa mga Hudyo. Pag-abot sa balaang espiritu sa diha nga ibubo sa Dios ang balang espiritu nga mauna ni ang atong panahon karon. Giklaro ang mga babae o mga lalaki wala na sila'y kalahian. Pareho na silang makasulti sa pulong sa Dios. Kini atong mabasa diha sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 26, 27, 28. Murag na anas 27 or 28 ba nato mabasa nga wala na'y kalahian. Ang mga agalog, mga ulipon, mga gawasnon o dili gawasnon wala na'y kalahian basta makadawat ka sa balang espiritu musulti na kaspulong sa Ginoo. Pero kung dili ka kadawat sa balang espiritu natural pugnan nimo ang imong kaugalingon tungod sa doktrinas laing nasod o doktrinas laing pagtulunan nga gikan lang pod sa tao, no? So dugang mga pangutana pwede ra gyud ipaabot diri sa ato ang panag-uban mga kaigsuonan samtang padayon ta nga naminaw o namalandong sa mga pulog mga mensahe sa Dios diha sa mga awit. Ug na pag mga awit no nga gipaabot diri tig pamaagi ato ning tagaan og pagtagad tig pamaagi. Awit magalangi tig pamaagi. We maker. Mayong buntag matud pa diri si Bernardita Rijas. God bless kanatong tanan ang pulong mo kinabuhi ko may buntag pastor og sa tanang naminaw sa imong live karon. Mayong buntag Pastor Gideon og sa tanan nimong pamilya gikan ni Brother Josepino Paran. May buntag ninyo diha Brother Vino nganano ka diha sa Compostela Cebu. Mayong pagpaminaw og happy wansing ni Gaw Gigi. Gaw may buntag maayo nga pagpaminaw. Ni Rizal, salamat sa pagtubag pastor nalipay ko karon. Salamat sa Ginoo. Kanang mga maubitaw nang magbantay ta sa paggamit sa atong idudungog ug sa ato ang dalunggan. Kung asa gyud nato ni nahatag sa sa mga pulong ba sa Dios o sa mga pulong ba sa mga tao. Dili nato kalikayan nga makadungog ta sa mga pulong sa mga tao, pero gitagaan tagkaalam ug kahibalo kung unsaon nato pag dumalang ato ang igdulungog ang atong kasing-kasing kung kinsay atong hatagan niini. Og aron makasiguro ta mga kaigsuonan nga mga butang nga atong hatagan sa atong idudungog sa ato ang kasing-kasing, mga butang nga makatabang nato sa pagpangalagad sa Ginoo, makapalig-on sa atong pagtuo ug makadasig ka nato diha sa pagpadayon sa mga buluhaton nga gipial o giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Mga igsuon kinahanglan magbantay ug magmatngon ta. Ug dili ta kabantay kamatngon mga kaigsuonan kung dili ta magtuon sa Biblia. Kung nagtuon na ta sa Biblia mga kaigsuonan, kinahanglan barugan nato na. Kinahanglan ato ng tipigan og dili dapat nato kalimtan kay maunay managang ug maunay manalipod sa mga pulong sa Dios nga ato nang nabatasan, ato nang nakatunan. Kabalo naman gyud ta mga kaigsuonan nga dunay mga tao nga buot mulinglaw mulibog, buot ipot ipasabot
mukuba sa atong pagkakristohanon. Apan ang Dios nagatiman kanunay nagpahinumdom sa angay natong buhaton. Ug salamat kaayo sa Ginoo nga naghatag siya mga mensahe sa mga tubag sa mga pangutana sa atong mga kaigsunan. Kung doon na pa mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kaayong ipaabot diri sa atong nga programa aron matagaan nato og pagtagad. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Florita Ikat, ni Regina Oporto. Matod pa, good morning Pastor Gideon og sa buo mong pamilya og sa uban na minaw sa pulong sa Dios. Good morning ni Sister Leah Jean Tahan Langit, si Marites Hinon. Maayong buntag Pastor Gideon og sa tanang mga Kristohanon. Blessed morning. Gikan sa saging tundan. Gay murage kuan ni siya kanang gi share no ni Regina. Si Emmanuel maimbuntag og ni Regina Oporto. Ay salamat kaayo sa imo nga pagkamakugihon sa pag-share sa tong nga programa. Mao gyud ay kalipay sa Dios nga maka-share tas mensahe niya. Kanang atong pag-share bitaw sa atong programa ngadto sa atong mga kaila. Mao na nay panahon nga naka-share ta. Nakaampa-ambit ta sa mga pulong sa Dios. Kay kabalo man gyud ta nga dunay mga friend mo sa FB nga dili friend nako. Labi na kung imong itag sila, labi na kung imo sila nga i-personal message no sa mga pulong sa Dios. Makadasig kay na og makatabang kay na sa mga buluhaton nga gibilin sa atong Ginoong Kristo sa matag usa. Doon na magyud tay buluhaton og kanang mga buluhaton nga angay natong buhaton maunay gibasihan sa atong Ginoong Kristo nga kung kita magabuhat ni ana ilhon ta nga ihang mga magtotoo. Kay ang tinuod nga nagtuo kang Kristo Jesus, miingon siya diha sa Juan 14:12, magbuhat gyud ng mga tawhana sa mga buhat nga ihang gibuhat sa kalibutan. Ang gibuhat ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, mao ang pagsangyaw sa paghari sa Dios. Mao ang pagtudlo ug pagmatuto sa mga tao diha sa pagpangalagad sa Dios. Og dili man gyud tatuod kasangyaw apan inig-share niyato sa pulong sa Dios pinaagi sa atong programa, mga kaigsunan daw sama nga kita naka-share gyud ta sa pulong sa Ginoo malipay ang Dios niana. Usa dihang malipay ang Dios, mga kaigsunan panalanginan ka. Kay ang giingon diha sa Biblia diha sa Salmo 37:4, pangita ang kalipay sa Ginoo og hatagan kas tanan nimong gipangayo kaniya. Good morning. Arita sa isinggit nga mga pagdaig. Arita sa lukso, sayaw, dagan sa mga pagdaig sa Dios. Mayong nga buntag, mayong pagpaminaw og happy watching, happy listening sa tanang mo replay. I declare blessing in Jesus name. Mayong nga buntag ni Inday Dorlin Incabo Tinsay, Pastor, sakto ba akong tubag sa usa ka kapamatanon nga ang nguros insulto sa atong Dios, Pastor. Sa abot ko sa tubag, gapaabot ko sa tubag kay aron masabtan pod sa nagagamit sa sign sa cross. Actually, sa sign of the cross, mga kaigsunan, kuan na siya, pagtuo na siya sa Katoliko. Ilahasad ng pagtuo. O ang ilahang pagtuo, mga kaigsunan, kitang mga Kristohanon, itudluan po taon saon pagrespeto. Ang importante ra gyud ang paghatag og respeto. Pero kung naay musulti nimo nga kanang kinahanglan pug kang manguros, kay kung di ka manguros, di pug ka malangit, adili na siya angay nimong pamation. Sa ato manggod nga kapanahonan, daghan kaayron nga mga patukuranan, daghan nga moangkon, mahitungod sa pagpangalagad nga sila'y sakto, sila'y gitukod ni Kristo. Ang tanan gawas nun. No, ang tanan gawas nun. Og ang matag usa mo atubang sumala sa atong gipamulong ug sumala pod sa ato ang gibuhat. Kung namulong ta sa mga pulong nga wala nato mahisabti, paninglan og kitabalusan og dili mga maayong butang. Apan kon magsulti ta sa mga pulong nga kaato yung nasabtan, malipay ang Dios ug ikaw ug ako iya gayong panalanginan. So angay natong buhaton mao ni
Kung dunay mga taong mangutana nga wala kay ta makasabot o wala kay ta masayod sa mga tubag, mas maayo ingnon lang nato nga, brad, sis, ako lang na sang ipangutana sa among pastor o kaha amo sa nang ipangutana sa among leader sa among simbahan. Kay kung makatubag ta og dili pod maayo mga kaigsonan, dili sad maayo ang resulta ni ana. Ang sign of the cross mga kaigsonan, ilahag yun ang pagtuo. Union sa may angay na to nga panon kanang i-response kung naimangutana ang ato ang i-response nga kanang sign of the cross wala na gitudlos Biblia apan kay maumay inyong nabatasan, maumay inyong nga kanang pagtuo padayon lang sa pagtuo nga naalagaran ninyo ang Dios. Kay kanang mga tawhana sama pod kita kung sila mo'y patanawon sa atoa, muingon po na silang sayop ta. O niya kung kita po'y patanawon sa ilaha, muingon po tang sayop sila. Mao na nga unsa may buhaton sa atong pagpuyos kalibutan. Una sa tanan, iampo nato sila sa Dios. Nga sila malamdagan, maablihan, apan likayan ang pagpakiglantugi. Kay ang pagpakiglantugi mga tigsunan makaguba nagrelasyon o niya mawa ang tugma o mawa sad ang respeto. O ang mahitabuan na mag-ihanay inang kunanay kinsay sakto. O ang pulong sakto ra ba mahitabo lang na kung moatubang natas Ginoo. Kay kining ato ang pagpangalagad manggod mga kaigsunan, sila mo ingon sakto, kita pod mo ingon sakto. Barugan na to, barug pod sila. So maguba ana ang relasyon, maguba ang pagtinagdanganay. Ang mahitabo ana dili na ta ka-share nila sa mga pulong sa Dios. Mo na nga bahin sa pangutana kanang sign of the cross mga kaigsunan, ilaha na sila, ilahan na nga kana bitaw nga pagsabot, ilahan ng pagsabot sa ilang pagtuo sa mensahe sa Ginoo mahitungod sa kamatayon ni Jesus dito sa cross. Pero kung sa ato lang mga kaigsuonan nga nagbasag Biblia, kung maghisgot ganig cross, daghan kaayong mga alang no sa ato mga kaigsuonan nga nag-sign of the cross, ato ni nga tagaan og pagtagad og hatagan po nato sila idea. Kanang sign of the cross, kung imong lantawon sa mga diskusyon gyud sa pagmugna ana nga ilan ang gipa kana bitang ilan ang gihatagan og mensahe mahitungod sa sign of the cross nga moingon sila nga sa ngalan sa Amahan nga mao'y ulo sa tanan, siya ang mao'y kana bitawng tigmando sa tanan, siya ang tigplano sa tanan sa ngalan sa Amahan. Unya sunod muana ra man diri sa ngalan sa Anak. Pero ang diskusyon gyud ana nga sa ngalan sa Amahan ug sa ngalan sa Anak nga gipanamkon diha sa sabakan ni Maria. Kay wala may lain gyud nga nanamkon ni Jesus si Maria. Maoy nanginahan diri sa nanginahan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili na siya pwede natong lalisan. Kay ang tinuod wa may lain pog ngalan si Maria. Si Maria ramang gyud ang nakapanamkon, gipili sa Amahan para matao ang atong manulubos, ang atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Kay siya raman ang birhin anang panahona. Siya ra ang putli anang panahona. Buti pasabot, siya ang nanangalagad nga matinud-anon anang panahona. Mao na nga kung imong tan-awon ilan ang mga diskusyon nga sa ngalan sa Amahan nga mao'y ulo og tigmando og tigplano sa tanan og sa ngalan sa Anak unya sa buhat sa Espiritu. Pinaagi sa ngalan sa Anak og sa Espiritu Santo unya amen. Og ilahag yun ng kuan kanang batasan o doktrina mahitungod sa sign of the cross. So ato silang respetuhan. Lamang ang uban sad
baliktad ang cross. Di ba ang cross mga kigsunan, mas taas tong ubos? Kaysa ngalan sa amahan, siyempre pag abot sa anak, taas. Naadiri. Nya, sa baga, sa balang espiritu, ang uban kay baliktad man, mas taas man diri. Nya, diri raman kutob, sa ngalan sa amahan. Ana, di baliktad. Muna nga, doon na po'y pagpanguros sa uban, nga nagbuhat sila nga wala nila mahisabti. Siguro wala nila nahisabtan siguro nila, pero wala kayo nila kanabitang may emphasize sa ilang aksyon. O niya, sa ato asad nga mga Kristohanon, kumo kay wala man na gisulat pod sa Biblia nga kinahanglan manguros ta. Wala pod diha gipabasa sa Biblia, awa pod gisulat sa Biblia nga magpas-an tag cross. So kita nga ming sunod sa gisulti sa Biblia, ming tuman sa gisulat sa Biblia, kinahanglan mo barog ta sa walay pakiglalis ni bisan kinsa. Sa walay pagpangumpara ni bisan kinsa. Kay ikaw ug ako, sila, kitang tanan, muatubang man sa Dios. Muatubang man sa hukmanan. Unya, kung doon may mo mga tao mo ingon nga, makasasala mo kay wala mo sign of the cross. Kanang ang siyawa ra ba maoy mo mauranay mahadlok og sign of the cross. Kamo kay mahadlok mo sa sign of the cross, murag pamilya dagway mo siyawa. Pasagdahi sila. Ayaw sila entertain. Ayaw sila tagda. Kung maghukom sila ra. Dapat kita, di ta mo balos nila. Masay angay na tong itubag. Sige, padayon lang mo. Kay nagampo po ta sa Ginoo para nila. Ana lang yun. Kay kung mubalos ta nga kana bitang ipakita nga mas bright ta, mas sakto ta, mga kaigsuonan, di na mahuman. Og ang relasyon, og ang respeto, mauray mawagtang. Daghan karong mga pamilya, mga igsuon, wa na'y pagtinagdanay tungod sa pagtuo nga dili haom sa Biblia. Mauna nga, kitang mga Kristohanon, kung unsa man gani ilahang nabatasan, misunod sila sa mga pagadisim, unsa ba na diha nga mga selebrasyon, ang atong trabaho, ang pag-ampos amahan para nila. Dili ang pakigdebate o pagpangkumpara nga kunuhay magpaila putang sakto ta para nila. Dili man na nila dawaton kay mubarog man po na silang sakto. So dili gyud na mahuman. Kaya ang tinuod sad mga kaigsunan, alang nato nga mga diskusyon sa cross, wala gyud na sa Biblia. Pero wala magpasabot nga kana bitang pulong pagtuo, maumanay wala kayo masabti. Kay moingon ang uban, moingon po ang uban, o di day mo mutuog cross. Wa man sad ta moingon nga dili ta mutuog cross. Naama ng cross. Munang na atong simbahan dunay cross pero walay nagbitay. Walay Hesus. Walay Ginoo or kanang walay larawan ni hulagway ni Ginoong Hesus. Pero kung dunay mga sigbahan nga nagbutang og larawan, mga kaigsuonan ni Ginoong Hesus, wala tay kana bitang kumbaga naamang gutas demokrasya. Naanatas gitawag kagawasan. Demokrasya, naanatas gitawag grasya. Gawas nun ang matag usa. Ang pulong gawas nun ang maupatigbabaw ana, ang mupalutaw ana respeto. Ug ang gugma. So kung sa may ilahang mga kanang pagpangalagad, giunsa man na nila pag himo ang ilang pagpangalagad sa Dios. Timan ikaw ug ako, wa tay katungod nga mohukom nila. Wa man gani katungod nga mohukom ang mga anghel. Unsa pa kita nga dili anghel. Unsa may katungod nato para nila. Ang atong katungdanan mao ang pag-ampo sa Dios para nila. Si Apostol Pablo doon na say gipasabot.
Ingon gani si Apostol Pablo nga usa ka apostoles nga puno sa balang espiritu, wa ko'y katungod sa paghukom sa mga tagagawas. But ipasabot, unsa may ilahang mga sistema sa pagsimba, giunsa Manila ang ilang pagsimba, wa ko'y katungod sa paghukom. Pero doon na ko'y katungod sa kaugalingon kong mga sakop. Ingon si Apostol Pablo, apan doon na kay katungod sa paghukom. Sa gina na mabasa mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Ako niya hinahinay pugog. Kuan ani ako ang cellphone kay murag nalubat po di ay gamay. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So naani sa Korinto, ako ni nga pangitaon diri mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nga si Apostol Pablo naghisgot mahitungod sa paghukom. Nga maingon siya nga wala siya katungod sa paghukom sa tagagawas. Apan sumala sa giingon sa kasulatan unang Korinto or kaduhang Korinto. Ako tan-awon ha. Kasi naani sa Korinto. Ako rin nga tan-awon. Susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino. Dili ni mao. Ako sa ning pasudlag awit ha. Doon na to'y gi-request dere, o sa to'y gi-request pagyod nga mga awit makalangit. Ako sa ning pasudlan og mga awit makalangit sa pangalan ni Jesus. Doon na to'y ga-request sa ako ang number 0932638434 kinsa ba ako. Ako na siya, kinsa man lang ko. Ako sa ning tagaan og pagtagad. Unya ako tong pangitaon ang bersikulo nga naghisgot sa patay katungod sa paghukom sa tagagawas. Pero sa ato ang mga kaubanan, labi na gyud sa inyo nga simbahan, doon natay katungod sa pagsulti ganila. Ingon gani sa Apostol Pablo nga pwede nato silang mapapahawa. Ato na nga tagaan og pagtagad. Awit makalangit diri sa ato programang Pulong Mong Kinabuhi Ko, kinsa man lang ko. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan, Ginoo, pasayloa ug mudangop ako sa presensya mo. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Den na. Ako na nakitaan. Sa unang Korinto Kapitulo 5, versikulo 12. Ato ni nga kantagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Ingon din ang versikulo 12. Hinuon dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Dios maoy maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang mga taong dautan. So naa dito sa unang Korinto Kapitulo 5 versikulo 12.
Dili na to na malimtan. Ato na nga hinumduman mga kaigsunan. Nga diha na mabasa nga wa gid katungod sa paghukom sa gibuhat pod sa uban. Ang ato lamang nga ato silang iampo sa Dios nga naa sila'y kadasig sa pagpaminaw o pagpamati. Kay sa panahon nga maminaw ug mamati sila sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Dios doon ay gahom. Makabag-o, makausab sa ilang kinabuhi. Nga makaamgo sila nga dili day mao ang ilahang gibarugan nga pagtuo. Kaysa kita mo'y maningkamot, manlibasog, nga makigtigi ta sa mga taong doon na po'y gibarugan. Ang may tabuan na kanang kasuko, kalagot, gani dunay mga debate nga friendly debate pero ang ending bugal-bugal gyapon, labi na kung dunay mga tao nga makadungog makabati. So dili gyud maayo ang pakigdebate. Salamat no sa inyong mga pangutana o niya ingon din Joselito Tenorio Zamora. O niya misulti si Jesus sa mga tao sa iyang mga tinunan. Ang mga magtutudlo sa kasuguan o ang mga presyo mao ang gisaligan ang pagpasabot sa kasuguan ni Moses. Busa tumana ang ilang gitudlo kaninyo apan ayaw ninyo sunda ang ilahang binuhatan tungod kay sukuhay kini sa ilahang gipanulti. Gipatuman nila ang mga tao sa malisod nga mga tulumanon apan bisan gamay wala sila mutabang aron matuman ang ilahang gisugo. Naay mga taong kusog manugo pero di kaday kabalong mabuhat sa ilang gisugo. Maibuntag matudiri ni Amen. Praise God, hallelujah. Purihin ang Dios na makapangyarihan. Gikan ni Pastor RC Candelario og ni Lorena Ocorion. Blessed morning Pastor Gideon. Shout out from Davao City, Philippines Apostolic Ministry for Christ. Wow, salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Napakabuti ang Dios sa bawat araw sa ating buhay. Hallelujah, praise the Lord. LC Candelario. Pastor Carmen Mahilo matud pa maugyo dili ta angay muhukom ug dili makigbatok sa ingon ana mga prinsipyo sa tao. Pero kung naas ato ang simbahan, nas ato ang tigumanan, ato tumbuhaton ang giingon ni Apostol Pablo nga dili nato tagaan og authority ni katungdanan sa mga buluhaton sa simbahan katong mga tao nga sige rag binuang. Muna nga diri sa ato nga programa mga kaigsunan, ibin sa simbahan nga gipil sa Dios sa atong kinabuhi. Mubarog gyud ta nga dili gyud na angay magdala mo tudlo mulid kanang wala gani matarong ang pamilya. Kay ato man ang mga kauban, ato man ang mga sakop diha sa mga buluhaton nga gibutang sa Dios sa atong kinabuhi. Kung ato nang pasagdan, kita may paninglan anas Ginoo. Mao na nga diri sa to nga programa mga kaigsunan, mubarog yun ta. Ibin gani sa inyo nga simbahan, barogin ninyo ang pagkinabuhi sa Biblia. Kung dunay mga kauban ninyo dihang nagbinuang, ang giingon gani sa Dios kanang imo siya nga papawaon gikas sa katungdanan. Si Apostol Pablo nagsulti nagklaro nga imo kinahanglan papahawaon nimo o kanang mga Kristohanon nga sige rag bisyo. Gawas lamang sa mga Kristohanong bag-o pa nga niningkamot pod nga makalingkawas sa bisyo. Labi na sa pagpuyo-puyo ato silang tabangan. Pero ganang mga tao nga mubarog nga sakto ang ilang gibuhat, mutudlo na noon sa toa, ayingon si Apostol Pablo, palayo mo anang mga tawhana. Palayo mo ana. Si Pabstel Manuel, good morning Pastor Gideon og sa tanan nga nagsunod sa programa. Kinsa lang bantayo song kinanta namin ni Gingging. Kinsa man lang ako na napatukar. Sinday Dorlin ning kabutin say amen Pastor, salamat sa pagpaasabot. Dapat jud magsimba ta nga Ginoo jud atong tuong simbahan.
ang pulong nga atong madunggan sa simbahan, pulong nga maayo. Salamat sa pag-aplikar sa sign of the cross. Doon ay mga ato po sila nga kung mangutana sila, moingon sila nga unsa may buot ipasabot anang cross ninyo. Ainon lang po nato nga alang sa kanang cross, wala gyud magtudlo ang Biblia or wala magtudlo ang Ginoo nga mo sign of the cross ta. Kay kunong mo sign na lang tag cross, dili nas atubangan. Adto dapat sa likod. Adto na sign of the cross, kay didto sa likod ang cross, wala sa atubangan. Kung naay mga tao nga magpakisad may tungod sa cross, o niya mupatuog yun sila sa cross ug moingon sila nga, bebe, unsa man gyud ay nang cross ka nagbasa man gyud kag Biblia. Unsa ba nang cross? Ang giingon sa Biblia ang cross, lugar kuha na siya kana nga kung imo lang taon sa wala pa mamatay si Jesus Christ, ngilngig kay nang cross. Yes, grabe na kangilngig ang cross sa wala pa mamatay si Jesus Christ. Kay ang kahoy nga cross mga kigsunan, dito na bitayon ang mga kriminal, ang mga tao nga kanang wala nay gamit sa kalibutan panahon sa wala pa mamatay si Jesus Christ. Maunay balaod sa mga Romano mga kaigsuonan nga mga sundalo nga ilahang pamatyon, ilahang nga silutan sa kamatayon ang mga tao nga kanang angayan ng patyon. Diri sa tong nasod na aman toy kuan kanang balaod nga gipatuman nga kung naakay sala nga angay patyon ka. Murag di ko kalimot, murag si Itsagaray man siguro yung ngalan ato nga diri gipatay gyud sa Pilipinas. O niya nawagtang man to nga balaod. Diri sa Pilipinas nindot kayo ang gipakita kay naka-video tanan, nya pakanon pa ka, pakumpisalon pa ka, pangayoon pa kag pasaylo isa pa ka patyon. Pero sa panahon sa wala pa si Jesus namatay dito sa cross, ngilngig kayo ang minsay sa cross. Makauulaw ang tao nga mamatay diha sa cross. Wala nay gamit ug wala nay kanabitawng wa nagyoy ayo. Guba ang mensahe sa cross sa wala pa mamatay si Jesus Christ. Pero sa dihang namatay si Jesus Christ, nga dito na pamatud-an nga duna di ay walay sala. Wa gyud makasala bisag usa. Dito namatay dito sa cross. Aron pagluwas o pagtubos sa tanang tao nga motuo kaniya. Muna nga pag-abot sa panahon nga si Jesus namatay dito sa cross, nanindot ang mensahe sa cross. Munang naay mga kanta nga dito sa cross, tungod sa cross. Ana po'y mga awit nga kinahanglan pong limpyuhan. Dili siguro tungod sa cross, tungod yun na sa gugma sa Dios tanan. Instrumento ra gyud ang cross. Pero wala magpasabot diha mga kaigsunan nga ang ilanan nga ikaw sumusunod tinunan ni Kristo o Kristohanon mag-sign of the cross, wala na sa mensahe sa Dios. Even sa pagsimba sa mga panimbahon sa mga apostoles, kay naghimo man gyud sila panimbahon naman nga gibayaw si Ginoong Hesukristo, magsugod diha sa libro sa buhat. The day of Pentecost wala gyud diha magsulti nga mag-sign of the cross ta. Ilhanan nga mapuno sa balang espiritu lamang, kay maumay customary na batasan o gisunod o pagtuo sa atong mga igsoong Katoliko, ato silang respetuhan. Ikaw ug ako, kung nakasabot ra gyud sa Biblia, wa gyud tatagaig katungod nga mohukom nila. Kay ang atong katungdanan dili ang paghukom nila, kundi ang pag-ampo sa Dios para nila, nga sila makaamgo og kana bitawng sama nato nga maablihan ang hunahuna ug modawat sa mensahe sa Dios sa Biblia. Si
MF Sunshine Somerville, salamat kayo ma'am sa imong pagtumbaya. Good morning nimo diha ma'am. Si Barbon Arnel, good morning pastor. Salamat kaayo sa buhing pulong sa Dios nga amo ang patilinghugan. God bless. Si Sister Vivian Ramos Morales, pakata nga nanuka diha sa Malaysia. Good morning ninyo diha. Sis, og si Manilin Ganduyo Ambay. Amin pastor. God bless all watching from Sitio Basak, Dumugok, Siyayan, Sambuanga del Sur, masiguro ni. Good morning to all. GFM Ministry from Davao City. Wow, no? May buntag, mayo nga pakiguban sa tanan nga nagsunod. Si Ching Bindiho. Og salamat sa pulong og mga minsay pastor. Gika ni Pastor Carmen Mahilom. Si Dong Junel Abindan kaniya Junior, good morning. Kumusta mo diha Dong Junel? O si Malin Bayang, good morning. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. O kung doon na mo yung mga pangutana, pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri sa ato nga programa. Atong oras alas 8:40 na sa kabutagon. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan, mahitungod ni sa kahimtang sa mga magtotoo. Diha sa Kapitulo 6 sa libro sa Gipadayag, nya bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 11. At tulo na ka bersikulo nga ato karong pagasaluhan. Ingon dinhi mga kaigsunan, ingon ang pulong sa Dios nga unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilahang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilahang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila Ginoo nga labing gamhanan, balaan og matuod, dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilahang pagpatay kanamo? Unya ang matag usa kanila gihatagan og puting biste o gipapahulay usa sila sulod sa mubong panahon. Hangtod mahusto na ang gidaghanon sa ilahang isig ka magtotoo o isig ka sulugon o isig ka magtotoo nga pamatyon usab sama kanila. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga dunay di gidaghanon ang mga magtotoo. Unya kung makumpleto na gani ang gidaghanon mga kaigsunan, ingon si Apostol Pablo, kanang mga Hudyo nga gahi kay ulo karon automatic nga motuo na sila sa Ginoo ug mobalik na si Jesucristo. Usa sa mga bantayanan mauni alang sa mga hintil, dunay limit. Dunay limit ang mga hintil nga luwason. Naasay gidaghanon mga kaigsunan. Klaro na ni Apostol Pablo nga dunay gidaghanon ang mga hintil nga mamaluwas. Kung igo na ang gidaghanon, automatic nga ang mga Hudyo mutuo ug mudawat ni Jesucristo ug mobalik si Jesus ug lalino na ang tanang mga nagtuo sa Dios. Mao ni pinakakuyaw kung kita nga nagtuo or ang tao nga nagtuo sa Dios wala maapil sa gidaghanon. Ako ni siyang nabasa diha sa libro sa Buhat, versikulo 11, diha sa versikulo 25. Kay diha sa atong gibasa karon, doon na po'y mga gidaghanon nga mga Kristohanon nga pamatyon. Unya, samtang dili pa sila kumpleto, wala pa moabot ang gitawag boundary sa gidaghanon,
Ingon dinhi nga gipapahulay una tong mga kalag sa mga magtotoo nga gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa Dios. Og sa diha nga insakto na muabot na ang boundary sa gidaganon sa mga magtotoo nga pamatyon sa ilang pagsangyaw sa minsay sa Dios. Katong mga kalaga, kung imong tan-awon, magsugod na sila sa pagdaig sa Dios. Magsugod na sila sa pagsimba sa Dios, mga kigsunan. Mauna na'y panahon nga ang tanan gilali na sa gingharian sa Dios. Diha sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 25, dunay gidaghanon dinha. Ingon dinhi ang kaluoy sa Dios alang sa tanan. Mga igsuon, buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran. Aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel, mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Dios. Og unya maluwas ang tibok Israel sumala sa gingon sa kasulatan, ang manluluwas magagkansasyon. Huwag tangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon kuuban kanila inigpapasko sa ilang mga sala. Naay gidaghanon ang pinakabantayanan ani ang gidaghanon sa mga hintil. Ang kuyaw ana, daghang mga Kristohanon nga nagtuo or naay mga Kristohanon nagtuo ug mas delikado kung apil ka sa mga tao nga kana bitawng nagtuo nga malangit apan dili na di ay apil sa gidaghanon. Kinsa man ang mga tao nga dili apil sa gidaghanon. Kinsa man ang mga tao nga nagtuo o Ginoo, nagsimba sa Ginoo pero dili mahiapil sa gidaghanon. Una, katong mga Kristohanon nga nagtuo, nagsimba pero dili matinud-anon. Mga Kristohanon nga matud pa ni Ginoong Hesukristo, mga danghag. Nakakaton sila, pero kusog gyapon sila mudaot sa uban. Kusog manglibak. Kusog murag ipakamaayo nila ang ilang kaugalingon kaysa uban. Ug wala na nila mabatasan ang ilang katungdanan, maulang ang pagdaig, ang pagpasalamat ug pagsangyaw sa pulong sa Dios mahitungod sa mayong balita. Kay dunay duha ka klaseng Kristohanon. Ayaw gyud ni kalimti. Og ayaw tuguti nga makakita kas mga ilanan sa imong kaugalingon nga tuwa kas gidaghanon sa mga Kristohanong danghag. Og istrikto kaayo ang pagdumala ni Apostol Pablo ngadto sa mga tao nga ihang gidumala gipanguluhan nga miingon siya, sultihan ko kamo nga dapat ninyong katunan ang pagbalibad, ang pagbarog, ang pagdesisyon. Ayaw kamo paghiguy-hugoy sa mga taong muingong Kristohanon apan nagbisyo lang. Labi na gyud sa mga taong Kristohanon kunuhay nagwali o nagtudlo sa pulong sa Dios apan nagkabit-kabit lang. Nagbisyo lang. Nagkinabuhi lang tawhanon. Kay kadtong mga tawhana, kung imong lantaon sa Biblia, dili gyud sila maapil sa gidaghanon. Kay ang giklaro dinhi sa gipadayag mga kaigsuonan, ang mga tao nga mahiapil sa gidaghanon katong mga tao nga matinud-anon.
Dinhi sa kapitulo 6 sa gipadayag, ingon dinhi sa versikulo 7, unya gitangtang sa nating karnero ang ikaupat nga silyo nadungog ko sa ikaupat nga buhing binuhat nga miingon, dali nga ri, og nakita ko ang dili na ni mao. Sa versikulo 11, sorry. Gipadayag 6, kapitulo 6, versikulo 11. O gitangtang sa nating karnero ang ika-5 silyo, og nakita ko ilalom sa laran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Nawala. Og sa ilahang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Nagsangyaw sila sa pulong sa Dios, but ipasabot ang pulong sa Dios muribyok, mubadlong. Daghan mga magwawali karon nga dili pulong sa Dios ang giwali. Ngano man, giuyon-uyonan ra nang nagpuyo-puyo, giuyon-uyonan ra nang nagkabit-kabit, nagdala lang sa dias praise and worship katong naghimog sa lawayong pakigilawas. Ilarang gitagag katong danan diha sa simbahan ang mga tao nga nagbaton sa kinaiyang tawhanon. Kay murag swito pa sila kay sa Biblia, kay muingon sila nga kung ato na silang paundangon, mangita na sila laing simbahan. Aw hadlok day ang naghimo day ani nga ang mga pastor nga naghimo day ani ini, ang mga leader sa simbahan nga naghimo nini, hadlok day nga mawagtang ni sila sa simbahan. Doon na ni sila'y personal nga giapas, dili ang mensahe sa Dios. Doon ay mga siguro mga leader kaniadto ako madungog moingong maikog man punta papawaon nato na maikog man sadta nga ato nang paundangon diha kay aktibo ra ba kay na maira ba kay nang musyagit muhilak diha sa stage unya kusog ba na kay mo amot kung naay amutan ay lang na ang Ginoo ray hukom ana. Sagdi lang wala may taong dili mausab lagi na madugay. Sige lang gyud. Patingi-tingi ra pod ang mga tao gyud simba pataas sa mga kamot nga ang nag-leader sigig pakigilawas, sigig pangabit. Unya kung tan-awon nato sa Biblia, gidawat ba sa Dios ang mga halad sa mga taong nagkinabuhi lang tawhanon? Gidawat ba sa Dios ang pagsimba sa mga tao nga nagkinabuhi ug nagpuyo rang tawhanon? Nga kung imong lantawon ang Old Testament to New Testament, walay halad nga dawaton sa Dios kun ang maong halad na ay apan. Mao bitaw nang si Jesus Christ mianhi, gipangamatyan niya ang apan. Gipakamatyan niya ang tanang-tanang klasing sala para mahimo kitang putli, balaan, matarong, aron dili kita maghalad nga ingon nga usa ka salawayon atubangan sa Dios. Aron mapuy-an nato, maminti nato ang pagkamataron ug ang pagkabalaan, dili nato gamiton ang tawhanong kinaiya. Dili nato pariun ang tawhanon nga kinaiya. Aron sa ingon sa atong pagsimba og mga sakripisyo paghalad sa Ginoo, dawaton sa Ginoo mo resulti kinig blessing. Kay sayang sad kaayo mga kaigsunan nga magsimba ta, ang resulta dili panalangin, makaangin. Kay dili tanang mga tawo nga nagsimba gidawat sa Dios. Doon na gani mga nagsimba mga kaigsunan nahimo hinuong dulumtanan sa Dios. Dili malipay ang Dios, nasuko noon ang Dios. Pero nagamit sila sa ngalan sa Dios, gamit sila Biblia, pero ang ilang sakripisyo ug pagsimba wala dawata. Kay ngano man, ang ilahang gisunod dili pagtulunan sa Biblia kundi dili pagtulunan sa tao. Mateo 15:11 ug 8. Kanunay nako nang gibalik-balik diri.
kay maunay problema kasagaran sa simbahan. Dili mensahe sa Dios ang gisunod, ang kaikog. Moingon dayon ang mga tao nga ato lang ng usang tagaan og chance kay kung ato nang paundangon og dili nato na tagaag katungdanan, muhawa niya na nya kinsa pa may mutabang anak nila. Murag bright pata sa Ginoo. Munang sa akong pagpangalagad sa Dios, wa ko'y laing gisunod ang Biblia. Ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, mubadlong, musaway, muribyok siya aron pagtudlo sa tao sa ingon ang tao magkinabuhing matarong atubangan sa Dios. Ug sa diha nga maghalad ang tao sa Dios, dawaton sa Ginoo ug mo resulta ka nagpanalangin. Unang kabantay mo, nganong dunay mga tao nga magsimba pero naaragyapon ang kagubot, nagyapon ang kawaladon, nagyapon ang kasamok, nagyapon ang tawhanon nga kinaiya, manglibak, magdinautay, murag swito og maayo sila kay sa uban. Resulta na sa ilang pagsunod sa ilang kaugalingon og sa ilahang og sa tawhanong pagtulunan kay wala nila sunda sa hingpit ang pagtulunan sa balaang kasulatan. Kaya ang tinuod mga kigsuonan mao ni, ikaw ug ako nga mga lagad sa Dios, balaan nga kasulatan gani ang matuman sa atong kinabuhi, mo resulta gyud nagbanalangin. Unya ang tao nga gipanalanginan, dili na mangdaot, dili na manglibak. Labaw sa tanan, ang taong gipanalanginan, mapaubsanon, mapailubon. Ang taong mapaubsanon, mapailubon, dili na maghari-hari. Mulikay na. Kanunay nang mulikay. Kay iyahang ibutang siyang kaugalingong hunahunang kasing-kasing, wa siya'y mahimo. Unsay giingon ni Apostol Pablo, ipakamaayo ang uban, ayaw ng imong kaugalingon. Pero unsa may nahitabo karon sa mga kasagarang Kristohanon, murag si kinsa no, abilidaran kayo. Mura og kanang kompetensyahanay, na ay kompetisyon ang nahitabo. Even gani sa buluhaton sa simbahan, sa mga worship team, na ay mga battle of the band, mga kaigsuonan, magpinasikatay. Unya moingon si Jesus mo'y sikat. Unsaon pag-ingon si Jesus sikat nga, naningkamot man kang musikat. Hala, tugtog yun. Pero, di gani di kabalong mo ampo. Dili gani kabalong mo wali. Kinaiya perting batia. Walay respeto sa mga pastor o sa mga leader nga naghago nila. Yang pangutana, di ba na nimo makitaan sa imong kagalingon? Kung makitaan, unsa may imong buhaton, magpaundayon lang kang inana ug moingon ka nga nagpakasakto ra mas Pastor Gideon, kuyaw na kayo ang imuhang pagkakristohan. Unang ayaw katingala, hangtod karon lisod ka. Lisod kang pasabton, lisod kang makadawat sa panalangin ni Lord. Muna nga, ang gipasabot dinhi mga kaigsuonan, sa balaang kasulatan, ingon dinhi, kining pulo nga gipakita sa mga nabatasan o kahimtang sa mga kalag nga tuas ilalom sa halaran, nga mato dinhi gipapahulay una sila, nga nagpaabot sila sa nga mga gidaghanon sa mga Kristohanon nga pamatyon sab. Dili tong mupatay ha. Pero daghang kayo mga Kristohanon nga kusog kaing murag mo patay. Kusog kaing mo daot. Kusog kaing mong libak. Lingihan ko nun imong tapad. Giampo ka anak niya or gilibak. Kanang tanan nakita sa Dios. Walay nalilong sa Dios. Munang ako sa kuang pagdumala mga kaigsuonan.
na ay mga bati nga mga pinulungan nga ilabay sa kuha. Muhilak lang ko. Unya siguro moingon ang mga tao nga wa nay mahimo sa Pastor Gideon. Wa man gyud koy mahimo. Kay kun unsay ang ako ang mahimo tungod as gracias Ginoo. Wala ko'y mahimo, tinuula lang. Kay maunay giingon sa Biblia, wala mo'y mahimo, ingon si Jesus. Kung wala ko. Kung unsang akong nahimo karon, dili na tungod abilidaran ko, kun dili tungod na sa pagharis Ginoo sa akong kasing-kasing. Iya kong gibutangan og kadasig sa pagpadayon sa pagsangyaw. Iya kong gibutangan og kadasig siya ang nagbutang ani sa akong kasing-kasing. Nga maluya ko, maguol ko, masubo ko kung di ko kawali. Masubo ko, maluya ko, kung dili ko kaatiman sa mga taong nangandoy nga mo paatiman. Ang taong mo nangandoy mo paatiman, dili na maglukso-lukso. Mangita nagpamaagi. Muduol yun na. Dili na mistil pang tawagan, dili na mistil pang dasigon agnihon. Muna nga diri sa tong programa gitudlo kanunay dinhi ang gipakita sa Dios. Mahitungod sa kahimtang sa tao ug sa kahimtang sa Ginoo. Ang Dios naghulat ra kung kinsay muduol. Kung muduol ta niya, dawaton ta. Sa mga requirements nga gipakita sa Biblia, muduol ta nga dili mga hambugiro. Muduol tang mapaubsanon. Mapailubon. Dili kay muduol ta nga mapasalamaton pero hambugiro. Tanawa tong usa ka tawo nga nagampo dito sa laran og nagampo siyang nagpasalamat pa sa Ginoo. Salamat ko nga dili tanan nga mga balaod pagtulon-an sa Biblia ako gyung gisunod. Dili priha aning usa ka tawo makasasala. Unsa may sulti ni Jesus? Gipangutana niya ang iyang mga tinunan. Kinsa man ang gidawat sa Dios? Katong usa ka makasasala nga namukpok sa iyang dughan nga nagpakita nga wa say mahimo nanginahanglan sa Ginoo. Pero katong mga taong daghang nahimo nga ang iyang nahimo iyang gikumpara sa uban, mo nang diri sa tong programa kitang mga Kristohanon kanunay gipahinumduman sa Dios nga kung unsa may atong nahimo dili nato ni ikumpara sa uban, dili nato ikumpara ni bisan kinsa. Ang ato lang pagpasalamat sa Dios. Kung dunay mga taong muduol at imanon sa pulong sa Dios, nung kang maningkamot ka nga makiglantugi sa uban nga mopatuo nga masakto ka kay nila. Unya sila sad magpatuo nga sakto pod sila, mag-away lang mo. Panglitan managsuon mo. Mao na nga usa na kalingla o bitiks ni Satanas nga wala mabantay sa mga tao nga nawagtang hinuon ang respeto gugma tungod sa pulong pagtuo nga sila'y sakto. Duha ka mensahe nga gipakita dinhi sa mga kalag ni adtong naa sa ilalom sa laran. Ang giingon dinhi gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Daghan kaayong mga Kristohanon nga di gani kabalong mo sangyaw. Ang isangyaw ang bati noon. Ang isangyaw katunoong mga dili mensahe sa Dios. Uyon-uyon sa mga tao. Ang nahitabo wala gyapoy kausaban ng tao. Di punta ka siguruhon nato nga moingon ta nga apil ko ana Pastor Gideon. Apil ka kon sa imong pagkakristohanon kantigo kang mosangyaw sa pulong sa Dios. Kung kantigo kang mosangyaw sa pulong sa Dios, natural dili sad ka antigong mosangyaw sa dili pulong sa Dios. Unsa may mga pulong nga dili gikan sa Dios,
sige panglibak, sige pangdaot, kipaning kamutang musikat. Di man na pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, dili mo yun o yun. Mubadlong, musaway. Pero ang badlongon o ang sawayon, katurapong kaubanan. Dili ka magpatakag badlong anang mga taong dili ni mo sakop. Kay wa tay katungod ana. Wa man tay katungod nga mubadlong anang mga Muslim, mga Buddhism, mga Hinduism, mga Indo. Wa tay katungod ana mo badlong. Badlong-badlong ka? Badlongon sad ka. Wa tay katungod nga mubadlong sa Katoliko. Ngano man, ang atong katungdanan ang pag-ampo sa Dios. Wa tay katungod sa pagbadlong ni bisan kinsang mga tao nga dili sakop sa atong pagtuo. Pataka kag badlong hita ra kag away ana. Dili relasyon ang imong gitukod. Mao na nga diri sa itong programa, ang mensahe sa Dios para lang sa mga naminaw sa pulong sa Dios. Pero katong mga taong dili maminaw sa pulong sa Dios, dili to nimo dapat badlongon. Kay kung imot silang badlongon, ang imong sakripisyo mahimong walay kapuslanan. Kasilagan hinuon lang ka. Kung sa giingon sa Biblia, ayaw badlonga ang mga taong garboso kay kasilagan ra ka. Pero diri sa to ang inyohang mga kaubanan simbahan, natural badlungon na ninyo. Kay inyo man ang kauban sa simbahan, makakita mo nga ang inyohang kauban sa simbahan nagbisyo. Ayaw pod badlunga ang naghang mga tao kay pagpakaulaw man na di man na badlong. Na kay mga kauban diha nga nagbisyo pa. Gani, dili basta-basta ang pulong pagbadlong. Hanay na siya eh. Dapat doon na kay training. Gawas kung nagwali ka diha sa imong simbahan, natural, pangkalahatan ay imong wali. La sa madere. Kabalo ko nga, mingsud ta diri sa itong programa, kay nangandoy tagkausaban. So muna nga, ang mensahe sa Dios dili gyud na angay taguan ug alang gyud na natong tanan. Pero kung makakita ka og mga tawo nga dili pareho nimo og pagtuo, dili nimo kaubag simbahan, nya nagbisyo, badlongon na nimo, di ka kasipaon ana. Ang badlongon lang nato, ang rebuke lang nato sa pulong sa Dios katong mga tao nga nagpatudlo. Ang atong katungdanan mo ni magampo ta sa Dios nga luwason niya ang mga tao bot ipasabot dad-on niya ng mga tawhana sa atong simbahan. Mao nang dito sa dito sa trabaho sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo diha sa libro sa buhat, ang ilaha nagwali sila diha sa tigumanan, nagpadayon sila sa pagwali, pag inambitay sa pulong sa Dios ug pag inampuay. Ug sa diha nga ila kining gibuhat ang pagwali diha sa ilahang simbahan ug nag-inampuay sila, unsay giingon? Og sa matag adlaw. Kung imo nang word gaumit sabto ng matag adlawng Domingo o sa matag adlaw nga sila magtigom, ang giingon din na og gidugangan sila sa Dios. Ang Dios nagadugang og mga tao nga mga luwasonon sa matag adlaw sa panahon sa mga magtotoo sa unang Kristohanon. Ang Dios ray mo dala ana. Kay bisan sao na tug himo mga kaigsunan, pagpaningkamot nga atong badlongon ng mga tawhana, makakita ra ka nagkontra. Pero wala magpasabot diha sa simbahan, dili na pud na nimo badlongon.
sa gingon, papahawaa ang mga taong dautan sa inyong pundok. Kung ang dautan ay naghari sa inyong pundok, ay ikaw ay mumuhawa. Ana lang kasimple. Ana ra kasimple. Kung naa ka sa simbahan, nga ang mga pagtulunan dili na mao, ang mas hari, ang mas isog, ang mga tao dihang kinaiyawa na klaro, aw ngita kag simbahan oy. Nga mabag-o ka, mausob ka. Ayaw pag paundayon diha sa imong gibati nga moingon ka nga luwas ra ni. Grasya ra di ang kaluwasan, di na mao. Kaya ang tinuod nga tao nga naluwas diha sa grasya, na bago ang kinabuhi. Na usab ang kinabuhi. Usas angay natong katunan og atong utingkayon sa atong kaugalingon. Kinahanglan maapil gyud ta aning mga kalag nga gipapahulay sa atong Dios. Nindot magud kay nang mangandoy tag kapahulayan, Lord, ngandoy kog kapahulayan. Nga pananglitan kung mamatay ko, pananglitan mo adto na ko sa lumkanan, ang akong kalag dili magrigor, dili magantos, dili sama sa usa ka dato nga ngiyang kalag wa pa gani linaw nga kalayo, init na. Unya nagampo dayon siya dito sa Abraham, des Lucas kapitulo 16 masiguro na. Ingon siya, Abraham, umahimo si Lazaro, sugua. Patuslob to yung iyang tudlo dito sa tubig, unya ipatunton ang tulo sa iyang tudlo, ang tulo sa tubig diri sa kundila kay init kay diri. But ipasabot, wala sila'y pahulay, wala sila'y kapahulayan. Pero katong mga tao nga nakabatog kapahulayan, wow, naa silas ilalom sa laran. Unya, kung imong lantawon, naay gidaghanon. Dapat maunay ato ang sintrohon nga maapil ta sa mga magtotoo o sa mga kalag nga mga magtotoo dito sa ilalom halaran nga gipapahulay sa Dios. Pagkanindutan no, gipapahulay, wala sila magantos. Siguro apil sila sa ro ditong atong kalag nga gipapahulay sila sa Dios. Nindot kaayo mga kaigsuonan nga gipapahulay sila sa Dios dito sa ilalom sa halaran. Relax na relax kaysa sa kalag sa usa ka dato nga nagantos dito. Mao nay gusto sa Ginoo nga atong pangandoyon. Mao nay gusto sa Dios nga atong makatunan og masayran sa atong panag-uban diri sa atong programa. Kay pertigyong pagkaluoya nga magsigi kag simba, hala kanta diha sa simbahan, gitar diha sa simbahan, drum diha sa simbahan, lead diha sa simbahan. Ya di ka inig kamatay, wa day kapahulay imong kalag. Magantos day imong kalag. Kay ngano magantos man? Sa kadugay nimo sa pagpangalagad, di gani ka kabalong mo ampo. Di gani ka kabalong mo share sa pulong sa Dios, wagay kay bersikulo. Nanunsaon na nimo pag-ingon nagbuhat ka sa buhat ni Jesus, wa gani kay nakatunan. Ang imong nakatunan si Mang. Present tuod ka sa simbahan, naka-lead worship ka diha, nindot ka kang tan-awon sa mga tao, maikang mo gitik, maikang mo drums, maikang mo keyboard, maikang mo lead, mo hilak pa ka diha. Pero sa pagsangya o pagkinaboy sa pulong sa Ginoo, zero ka. Alang sa mga worship member, kamo diha, sa tanang mga simbahan sa tibok kalibutan, naba mo'y bersikulo nga inyong gibarugan? Or nabisi na mos inyuhang talento sa pagtuong sikat mos mga tao? Dagahan kayong mga tao nga akong nasinatian nga grabe kay mo hilak, pero grabe po dieng mugamit og tao aron magpabilin sa salawayong pagkikilawas.
Muna nga, diri sa tong programa, gusto sa Ginoo nga makapamalandong ta. Kini atong sakripisyo dawaton bas Ginoo. Dili ba ni pagpakitang tao? Kay kung dili pagpakitang tao manggod, wala kay tiktihik sa paghalad. Wala kay gikumparahan nga tao. Naamang ko'y panahon nga imo ning bation. Murag maulaw ko kina ako igsuon, maulaw ko kay labinas mga ulitaw dalaga. Maulaw ko kina ay kuan. Maulaw ko basig masihop ko. Ang tao nga naghalad para lamang sa Dios, never nga maulaw. Masayop ka diha agdi, dili tao ang imong yalaran kun dili ang Dios. Imo nang inigsimba nato sa Dios, katuni nga dili nimo ikumpara ang imong kaugalingon ni bisan kinsa. Kay ang mahitabo manggod kung imo ikumpara, dili nimo mabati ang presensya sa Dios. Kay alanganin man ka. Kay labi nag makakita ka atong imuhang kaila nga, oy, nindot ra bag gisuot, nga nindot tag pamorma. Nya ikaw, makauna-una din ka nga, dili bitaw porma ra pod ang kuan. Naragyapon ang pagpangumpara. So inigtan-aw nimo sa imo igsuon, dapat ang imuhang buhaton kalipay ra gyud nga naa siya. Ayaw gituguti nga nangumpara ka sa imong kaugalingon ngadto niya. Nya paningkamutan nato kining gibuhat sa mga kalag nga gipapahulay sa Dios. Unsay gibuhat sa mga kalag nga gipapahulay sa Dios? Nagsangyaw sila sa pulong si Ginoo. Nya sa dihang nagsangyaw sila sa Dios, gidaot sila. Gipanamastamasan sila. Gibugal-bugalan sila. Gibiay-biay sila. O gibutang-butangan sila sala. Pangutana, nahitabo ba ni sa imuhang pagpangalagad? O wala pa gani na mahitabo sa imong pagpangalagad? Ay na lang pag-ingon nga apil ka ni adtong kalag nga gipapahulay. Labi na kung sa imong pagpangalagad kusog ka ikang manaway. Labi na kung sa imong pagpangalagad doon na kay mga bisyong tinaguan. Doon na kay mga kinaiyang tawhanon nga imong makitan. Dili basta-basta ang pagsunod ni Ginoong Hesus. Dili na madalag tiaw-tiaw nga mangingon tang inato ra ni. Mga igsuon ko sa Ginoo, seryoso kayo ang Dios nga nagsulat og nagpadalag mensahe alang nimo ug akanako. Kustisya ang Dios. Dili siya mabayran ni masubornuhan. Dili siya madalag kulok-kaluoy. Kung unsay atong gibuhat, mo na atong madawat. Muna nga usas mga usisahon nato sa tong kaugalingon. Katong mga nataong nagsangyaw, wala ba ta magdaot? Wala ba ta maghukom? Wala ba ta mabutang-butang nila? Wala ba nato sila kilipak? Pero kung imo nang gibuhat, itaga ang kag chance. Hinulsuli na. Pangayog pasaylo sa Dios. O pangayog pasaylo sa tao. Nga diin imong gibuhatan. Para doon na pagkaihigayon ang makasulod og langit. Aron ang imong kalag makapapahulay. Sumala sa gipakita dinhi. Nga ang mga kalag didto sa ilalom sa laran, mao katong mga kalag nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Unya ikaduha, nagmatinud-anon sila sa pagsaksi. Ilahang gibarugan nga Kristohanon sila. Ilang gibarugan nga sila magtutuog sumusunod ni Jesus Christ. Kanus ama nato barugan ang atong pagkakristohanon.
sa panahon nga dunay mga tentasyon. Sa panahon nga dunay mga pagsulay, taniyagan ka sa mga kalibutanong kalihukan, taniyagan ka mga kaigsunan sa mga bisyo, imo nang dapat balibaran. Pero kung naaga ni bisyo, imo dahing dawaton, wala bitos pastor dire, wala si sister. Nga record ko pasaylos Ginoo. Wa ka na mo barog. Wa ka anak kadaog. Ikaw mo'y nadaog. Og ang tao nga dili magmadaogon sa pagpangalagad, papason ang iyang ngalan sa libros kinabuhi, sumalas atong gibasa diha sa libros gipadayag kapitulo 3. Nya asa naman niya paingon katong mga ngalan nga gipapas sa libros kinabuhi moadto sa purgatorio aron didto ampuan para malangit. Wala man na gitudlo sa Dios. Ang mga tao nga wala ang mga ngalan sa mga tao nga wala dito sa libros kinabuhi, itambog gyud to dito linaw nga kalayo. Ya mo nang mga panahon na muingon na sila nga dili ba Ginoo nangalagad maminimo? Perti na kong grabe ha kabisi unya himo pa mig milagro, nagpagawas pa mga gani mig demonyo. Ha? Katong pastor amo pag itong giliba kay muratog demonyo. Nganong kami no impierno? Nga igsuon. Dapat magbatata. Kay giingon din mga igsuon kus Ginoo. Ang mga kalag nga gipapahulay didto, mga kalag nga nagmatinud-anon. Muna nga kung gitabangan ka diha, pailog lang. Alik kay sad. Kay kung dili ka mulikay, mapuno man ka. Hinumdumi di ka robot. Na ay limit ang imuhang pagbati. Pero doon ay mga idea nga makalahutay ka, ihilak na nimo. Unya na, kumanak ko. Dool. Ihilak na nimo sa Ginoo. Unya ayaw na lang po tagaig higayon panahon ang mga tao nga sigig. Pangdaot nimo. Palayo. Nya alagari ang Dios nga malinawon, malipayon. Adto kag manghalaran nga o simbahan nga kanang pagdaig ra gyud ang nakatunan. Pagdaig ra gyud ang madunggan, dili kay mo daig ka karon pagkahuman panimba magtabi, maglinibakay, magdinautay. Unya ang iharang kaugalingon maoy insakto. Unya nabiya tas panahon karon nga gipasagdan ta sa Dios. Tinuod na. Pasagdi ang mga taong matarong sa pagbuhat sa matarong. Pasagdi ang mga taong dautan sa pagpadayon sa pagbuhat ug dautan. Kay dunay takna nga gihagahin nga sila moatubang sa hukmanan. Kita karon gitudloan ra mong kita. Gipahinumduman. Pero gawas nun ka. Ako gawas nun ko. Ikaw gawas nun. Sa unsang mensahe nga gawas nun. Itudloan ta pero gawas nun tang mopili kung ato bang ikinabuhi ug dili. Kung atong ikinabuhi ang saad sa Dios, i-bless ka. Pero kung dili na to ikinabuhi, magpabilin kang way panalangin. Ang taong way panalangin, naghari gyapon ang tawhanong kinaiya. Sa imong pagpangalagad, naghari gyapon ang tawhanong kinaiya. Ayon na lang pag-ingon nga apil kas kalag gipapahulay sa Dios. Timan kung dili po ka maninuod sa pagpangalagad, timan dunay gidaghanon ra ba ang mga hintel? Dunay gidaghanon kay kung muabot na sa boundary ang gidaghanon sa mga hintel nga maluwas. Mo na giyong sirad-an ang kaluwasan. Sirad-an na ang balang kasulatan. Mao na nang time nga muabot ang mga dagkong katalagman kay ablihan na ang silyo. Sugda na ang unang silyo, ikaduhang silyo, ikatulong silyo, kaupat nga silyo, ug karon ato giskutan ang ikalamang silyo.
So sa atong pagkakristohanon dapat, kantigo kang mo share sa pulong sa Dios. Sa imong pamilya. Kay nga man pastor, kinahanglan bagyo kong mo share. Ang imong gipakita, ang gipakita manggod sa Dios, dili na dapat nato ipangutana. Kay kung tinuod kang nakadawat sa balang espiritu, tinuod ka nga naay balang espiritu, di gyud ka kapugong mo share gyud ka sa pulong sa Ginoo. Pero kung imong gi-share pangdaot, paglipak, ay nalang libong imong kaugalingon sa pagtuo na kay Ginoo. Mo na nga atong katunan. Ang unsa may nakatunan sa uban nga nagmatinud-anon sa pagpangalagad sa Dios. Unang sa akong bahin, sa akong trabaho, wa ko'y hunong sa pagtudlos mga tao. Katura pong taong magpatudlo. Kay di man po ko mo, wa po ko'y katungod authority sa pagtudlos mga taong di pagpatudlo. Sayang kayo ako ang sakripisyo. Daghan kayo kong mga gisakripisyohan nga mga tao. Doon na yung mga tao nga pati ang ako ang lungagan gisakripisyo. Ang among rice cooker nga usa ra gyud atong panahon nga amo ora gyud gisakripisyo para gyud madala. Pero dili tanang tao di ay pwede nimong sakripisyohan. Dili tanang tao ha. Timan ina. Dili tanang tao nagkinahanglan sa imong sakripisyo. Munang dili nato ipamugos ang atong sakripisyo sa mga taong dili magpatudlos pulong sa Ginoo. Ako, padayon man kong nagtudlos sa pulong sa Dios na mga tao maingon nga, muundang na lang ko pag-eskwela pastor. Sige, padayon. Amo padayon ko pagpatudlo pastor. Sige, padayon. Kaysa akong nasinatian sa ako ang pagdumala sa pagkinabuhi o pagtudlo sa Biblia, daghan na kay kong mga tao nga nasinatian. Nag-edad pa man ko 40 kapin, nagsugod ko 2007 ko nagsugod og dalag simbahan. Sa kadaghang mga tao nga akong nahimamat, sa nagkailanlain nga matang sa kinaya sa tao, na ay mga tao nga kusog kay mudahig pero grabiha pong mudaot. Na ay mga tao nga grabing magpatudlo pero way gikabalos. Pero dili ko pwedeng magpabilin diha. Kay wala ko'y katungdanan o wa ko dasigi sa Ginoo nga magpabilin sa mga dapit nga dili gusto sa Ginoo. Kaya ang gusto sa Ginoo magamit ko sa pagtudlo sa iyang mga pulong ngadto sa mga taong uhaw sa iyang mensahe. Sama ka ninyo. Lamang usa sa angay natong utingkayon sa tong kaugalingon. Nagpatudlo ba ta? Nakakaton na ba ta? Gikinabuhi ba nato? Kay kung gikinabuhi nato, na nakaspulong pagkamatinud anon. Kay dili man gyud nimo maikinabuhi ang pamaagi sa Dios ug ang mga sugog pagtulunan sa Dios kung dili na moabot nimo ang pagkamatinud anon. Labi na gyud sa pagtinabangay. Daghang kay mga tao nga nangandoy tabangan pero di ay kabalong mo tabang. Inod na Nagani mga tao nga siging gitabangan, muraragani guwa, tabangi. Unsay giingon ni Pablo? Ayaw pa kan ang dili mo trabaho. Na may mga prinsipyo sa ubang mga tao. Sagdi lang kay ang kabag-uhan proseso man na. Ay depende. Depende na sa taong maningkamot. O depende po na sa taong dili maningkamot. Ako mga pagdasig mo ni. Paningkamuti,
nga makapatudlo ka ug makakat-on ka og ikinabuhi. Kay maunay gipakita dinhi sa mga taong gipapahulay sa Ginoo. Ingon dinhi nga nagsangyaw sila sa pulong sa Dios og nagbatinud-anon sila sa pagsaksi. Nya ingon dayon dinhi misinggit sila ang Ginoong labing gamhanan, balaan og matuod. Dugay pa ba nimo hukman silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Nangay sila hustisya. Unya ang matag usa kanila gihatagan og puting bisti ug gipapahulay usa sila sulod sa mubong panahon hangtod mahusto na ang gidaganon sa ilang isig kasulugoon og isig ka magtotoo nga pamatyon usab sama kanila. Unang bless kayo bitaw kung gidaog-daog ka. Bless kayo kung gibutang-butangan ka. Kaysa ikaw mo'y namutang-butang. Kaysa ikaw mo'y nanaot. Kaysa ikaw mo'y nanglibak. Muna kung doon na may nanglibak o gilibak ka, ayaw kaguol. Kung sa giingon ni Jesus, paglipay, pagmaya, magsadya ka. Kay dako o ganti ang madawat nimo sa panahon nga dad-on nagkas Ginoo. Ang gihatag sa mga kalag nga nagsangyaw sa mayong balita, ang gihatag ngadto sa mga kalag nga nagmatinud-anon sa pag-alagad nila ngadto sa Dios, itagaan sila bisting puti. Ang bisting puti, mga kaigsuonan, simbolo kinis tinuod nga pagkamatarong, kalimpyo at tubangan sa Dios. Ang butig bisti mga kaigsuonan, simbolo kini sa tinuod nga espirituhanon nga kadaugan nga nakadawat og nakaambit sila sa espirituhanon nga kadungganan, kanang gipasidunggan sila sa Dios. Itagaan sila ganti. Kano man sa ilang pagtuo nakasangyaw sila. Sa ilang pagtuo nagmatinud-anon sila. Muna atong susihon nga sa atong pagtuo, pulong ba sa Dios ang atong gisangyaw or pulong sa dautan mo'y atong gisangyaw? Pilik Sangilan Laginon. Blessed morning, Pastor. Minaw mi diri sa Bugho, Sulongod, La Libertad. Salamat sa iyang mga pulong nga amo na pod madunggan. Muna nga ako ang mga pagdasig man eh. Kung doon ay mga taong nagluto sa imo, ayaw pagkaton pagpanglutos. Ay love lang. Likay lang. O pagkaton kanunay sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa imong Pinoyanan. Sugdides imong Pinoyanan. O ngadto nas mga tao nga uhaw sa pulong sa Ginoo. Oras alas 9:32, oras sa akong pagpanamilit. Magampot ta mga kaigsunan. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagdasig kanamo, paglig-on, sa imong pagtudlo kung unsay angay namong katunan, bansayon, hanayon sa mong kinabuhi. Salamat Amahan nga imo kaming gidasig, gitudloan, nga magkat-on kami sa pagsangyaw sa imong pulong, pagsangyaw sa imong pamaagi ug mga saad sa imong mga katawhan. Og imo kaming gitudloan kun unsaon aron magmahimong matinud-anon sa pagkinabuhi ug pagsubay sa imong mga pulong. Salamat Lord nga imo kaming gipanalanginan karon. Among gisalig itugyan diha nimo ang among kinabuhi kay wala mi mahimo kun wala ka. Guniti kami, panguluhi kami. Dasiga kami sa mga pulong nga among nakatunan nadunggan nga dili gid damo kini malimtan. Hinuon amo kining i-apply og ikinabuhi sa among pagpuyos kalibutan. Kay ang imong saad mo resulta man kinig panalangin. Sumalas imong giandam sa matag usa. I declare blessing sa matag usa nga ang kalipay kalinaw pakigdait may mapatig babaw ug makatunan namo ang imuhang kinaiya. In Jesus name we pray. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Kini inyong igsuon, Pastor Gideon
Moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.